Karong adlaw, isangyaw ko sa inyo ang mayong balita sa Biblia. Pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Exodo 20, Deuteronomio 5. Ang napulo kasugo sa Dios. Ang Dios misulti ug mao kini ang iyang giingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o dinhi sa tubig nga nailalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba nini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Og abubhuan ako, silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw pasipad-i paggamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh nga inyong Dios. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay, og ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa 6 ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw mao ang adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan ug ang langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa 6 ka adlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga naa niini, og mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw nga igpapahulay, o gibalaan kini, tahura ang inyong amahan ug inahan aron motaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo panapaw, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tawo o sa iyang asawa o sa iyang mga ulipon o sa iyang baka, sa iyang mga asno o sa bisan unsa nga iyaha. Deuteronomio. Ang napulo kasugo. Gipatawag ni Moises ang tanang katawan sa Israel o giingnan, pamati o katawan sa Israel sa mga balaod nga ihatag ko kaninyo niining adlaw. Tuni og tumana kini ang Ginoo nga atong Dios naghimog kasabutan. Uban kanato dito sa bukid sa Sinai, naghimog kasabutan ang Dios, dili lamang uban sa atong katigulangan, kun dili uban kanato nga buhi pahangtod niining adlaw. Gikan sa taliwala sa kalayo didto sa bukid, nakigsulti kanato ang Dios samtang niadtong higayuna. Nagtindog ako tunga-tunga sa Ginoo og kaninyo aron pagsulti kaninyo sa pulong sa Ginoo, kay nahadlok man kamo sa kalayo og wala kamo motungas sa bukid. Ang Ginoo miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo giulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios
gawas kanako. Ayaw kamo pagkulit og larawan sa bisan unsa nga tua sa langit o sa ania sa yuta o sa tubig, ilalom sa yuta. Ayaw kamo pagyukbo o pagsimba kanila. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Igihan silutan ko kadtong nagsalikway kanako ug ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikaupat nga kaliwatan, apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo. Higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw pasipadi ang akong ngalan. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Musilot gayud kang bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Tamda og balaana ang adlawng igpapahulay sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Pagtrabaho kamo sulod sa 6 ka adlaw lamang, apan ang ikapitong adlaw nga igpapahulay ug iya kini sa Ginoo nga inyong Dios. Nining adlaw walay magtrabaho kamo o ang inyong mga anak o ang inyong mga sulugoon o ang inyong baka o ang inyong asno o bisan unsa sa inyong kahayupan o ang mga langyaw nga nagpuyo. Tipon kaninyo aron makapahulay usab ang inyong mga ulipon. Hinumdumi ninyo nga mga ulipon usab kamo didto sa Ehipto og gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlawng igpapahulay. Tahura ang inyong amahan ug ang inyong inahan sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, aron mabuhi kamog dugay ug magmauswagon dito sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo panapaw, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo, ayaw kamo kaibog sa asawa sa inyong isig katawo o sa ilang balay o sa ilang uma o sa ilang ulipon o sa ilang kahayupan o sa bisan unsa nga ilaha. Mao kana ang mga sugo sa Ginoo kaninyong tanan nga nagtigom dito sa bukid sa dihang misulti siya sa makusog nga tingog gikan sa kalayo ug bagang panganod. Gihatag niya kining mga kasuguan ug wala nay laing gisulat niya kini diha sa duha ka papan nga bato o gihatag niya kanako.